Maadjong hapon sa tanan. Gabi, Mayo 28, nadungog nato ang mga pamahayag ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Ingon niya ang atong lalawigan sa Bohol, ipaubos na sa Modified General Community Quarantine gikan sa Hunyo 1 hangtod Hunyo 15, 2020. Niadtong Mayo 15, nipagawas ang IATF og Omnibus Guidelines on Community Quarantine. In the guidelines, ang mga kalihukan ug establisimento nga gitugutan kung ang usa ka lugar sama sa Bohol gipaubos sa Modified General Community Quarantine or MGCQ. Matod pa sa guidelines, the following guidance was included. Letter A, kinahanglan sundon kanunay ang public health standards sama sa social distancing, pagsulob sa face mask o pagbaton sa kalimpyo. Kini nga mga guidelines ato nang gipatuman sa atong kaugalingong Executive Orders number 8 ug number 15. Letter B, gitugutan na ang indoor ug outdoor non-contact sports ug ang pag-ehersisyo sama sa walking, jogging, running, biking, golf, swimming, tennis, badminton ug skateboarding. Basta musunod sa mga public health standards. Ug dapat walay humanay ug gamit sama sa rackets ug uban pa. I repeat, the allowed exercises or non-contact sports for indoor or outdoor activities include jogging, walking, running, biking, golf, swimming, tennis, badminton ug skateboarding. Klarohon nako nga walay apil ang basketball sa mga gitugutan. Ang tanang essential establishment sama sa hospital, mga butika, agricultural, fishery and forestry industries, supermarkets, grocery stores, food delivery service, media establishments, dental clinics, veterinary clinics, bangko, money transfers and remittance centers, pawn shops, telecommunications companies, internet and cable service providers, energy and power companies, water supply, sanitation and waste disposal services, electronic and commerce companies, legal, auditing, accounting, and financial consulting services, and other non-leisure, wholesale and retail establishments, ug mga BPO, business process outsourcing, magpabilin nga abli tungod kay wala man nato ni sila ipisarado maski niadtong nag-ECQ ta apan gipahinumduman nato sila nga mosunod sa minimum health standards which have been included sa atong EO8 ug EO15, social distancing, pagsulob sa face mask ug pagbaton sa kalimpyo. Ang tanang restaurants, checks na, ug fast food chains, restaurants and fast food chains, magpabilin nga abli apan gibawal gihapon ang dine-in. Let us clarify. They will remain open. Magpabilin nga abli apan gibawal gihapon ang dine-in. Kung ang establisimento magpa-dine-in at 50% capacity, only at 50% capacity, ladies and gentlemen, duola ang inyong mayor. Ipakita nila nga kaya ninyo musunod sa minimum health standards
and guidelines nga pinasubay sa IATF. Ang mayor ninyo ang muhatag og clearance kung pwede na mag-operate sa 50% capacity. So let me be very clear. The IATF rules will allow dine-in as long as you follow the minimum health standards. The minimum health standards have been included in our own Executive Order 8, Executive Order number 15. The authorizing authority that will give you the clearance to operate by 50% would be your mayor. Mao nga duula ang inyong mayor. The mayor, as the first responder, will have the authority to allow you to operate dine-in facilities at 50% or not. But please note that strict social distancing and hygiene must be observed. Barbershops, salons, ug ubang personal care service establishments magpabilin pod nga abli apan kinahanglan nga 50% lang sa venue capacity ang pwedeng musulod o kinahanglan musunod sa minimum health standards. Ang public o private transportation services magpabilin nga mag-operate apan sundon gihapon ang social distancing, saktong pag-disinfect sa sakyanan o pinasubay sa ubang guidelines gikan sa DOTR. Magpabilin nga isuspindi ang mga face-to-face nga klase o co-curricular activities. Kabahin sa mass gatherings, tuguti ko nga makikonsulta una sa atong mga mayor. Importante nga masabutan ni sa mga mayor tungod kay sila maoy mo implementar sa mga protocol sa atong pagpahigayon og mass gatherings. Samtang wala pa'y final nga desisyon, bawal pagihapon ang pagpahigayon sa mga mass gatherings sama sa mga sports and civic events connected but not limited to Foundation Day and sectoral activities, fiesta celebrations, concerts, or entertainment performances. Allow me to repeat, kabahin sa mass gatherings, I will be consulting the mayors because the mayors as first responders and implementors will be the ones to enforce the protocols. Samtang wala pa'y final nga desisyon, bawal pagihapon ang pagpahigayon sa mga mass gatherings sama sa mga sports and civic events connected but not limited to Foundation Day and sectoral activities, fiesta celebrations, concerts, or entertainment performances. Ubos sa IATF Resolution number 38, maghuwat ta sa mga umaabot pang issuances sa IATF kabahin sa pagpahigayon sa mga religious gatherings, services, and Eucharistic celebrations. We have to wait for additional guidelines from the IATF on religious gatherings, services, and Eucharistic celebrations. Our general curfew from 9 p.m. to 5 a.m. will continue. Magpadayon gihapon ang atong general curfew from 9 p.m. to 5 a.m. There are some changes though. Number 1, para sa mga menor de edad, tungod sa request sa mga ginikanan, atong giusab ang adlaw nga pwede silang mugawas. Ang tanang menor de edad pwede silang mugawas kada Biyernes ug Sabado. Originally, Monday and Friday sila, Lunes ug Biyernes. Karon, we are changing it to Friday and Saturday, matag semana gikan sa 6 a.m. hangtod 6 p.m. basta inubanan sa ilang ginikanan as long as you are accompanied by a parent. Number 2, para sa atong mga senior citizens, 65 years old and above, magpabilin gihapon nga gitugutan nato silang mugawas matag Martes, Miyerkules ug Huwebes gikan sa 6 a.m. hangtod 6 p.m. So I repeat,
The general curfew remains from 9 p.m. to 5 a.m. Minors accompanied by their at least one parent are allowed to break their curfew from 6 a.m. to 6 p.m. on Fridays and Saturdays. Biyernes ug Sabado ra. Senior citizens, 65 years old and above, magpabilin gihapon, they are allowed to break their curfew from 6 a.m. up to 6 p.m. matag Martes, Miyerkules ug Huwebes. Kabahin sa no backride policy, nisuway ta paghangyo sa DILG kung pwede ba mo issue og backriders pass aron tugutan ng asawa o anak nga mo backride. Ingon ni DILG Secretary Ed Anyo, dili gyud pwede og magpabilin nga ipatuman ang no backride policy. I'm sorry, we did our best. I tried to reason very hard. Unfortunately, it is the cabinet decision that the no backride policy will continue. Starting June 1, ato na usab i-transition ang grupo nga mututok sa atong pakigbatok sa COVID-19 gikan sa Provincial Emergency Management Administration or PIMA ngadto sa Bohol Interagency Task Force or BIATF. If you will remember last Saturday when Secretary Galvez and Secretary Vince to harmonize our emergency administration to the national IATF. So starting June 1, the PIMA will now be transformed to the BIATF, the Bohol Interagency Task Force under the chairmanship of the Governor, to mirror and synchronize its efforts with the national IATF. Para muhatag sa detalye kabahin sa mga updates sa mga bulanong OFW ug LSI, locally stranded individuals, atong tawgon si Provincial Administrator Attorney Catherine Pioquinto Unya. Sa akong giingon sa una nga naghimo ta og economic stimulus package ang We Survive as One Bohol Fund aron mahatagan ta og update sa implementasyon niini. Apil na sa update sa Offshore Boholanos Coordinating Team, ang OBCT, no? This is the group that is sending money to our stranded Bolanos sa atong mga natanggong na mga kaigsuunan na atay mga gipada na mga financial assistant nila to give us a report on the Offshore Boholanos Coordinating Team. Atong tawgon unya si Attorney John Vistal, head sa atong Provincial Planning and Development Office, paghuman ni PA Catherine Pioquinto. Also, I want to remind you that last May 23, last Saturday, we received the PCR machines from Secretary Galvez and Secretary Vince Dizon. Aron mahibaw-an natong tanan kung kanusan